Sige, be. Dali lang, ha? O sige, dali, dali, dali. Jun, alisa diri Jun, wala pa kun human. Pagsulod niya. Huy, John! Makita ang jeti ka, bantay lang ka! Asa naman dyan si Jun Jun, uy? Kanina na ko diri aba. Unsa na'y oras, oh? Asa naman dito siya ba? Mangluod na jud ko ron. Kasagaran biya sa mga gwapan no kay luoran. Asa naman dito si Jun Jun, uy? Gimingaw na jud ko siya. Nanawag si Jun Jun, uy. Hello, Jun. Hello. Mo Jun gipangulat ang gwapa ba? Patulong na ka din ha. Pagdali ha kay nagulat ni mga 150. Nakuha ang bayad ha. Wala pagit ka na tilawan. Sunod na nang dako-dako. Pwede ba video Sige, call di. tala ko sa mga naong No problem, gwapa bitaw ni. Karon, makita na dyan mo ang gwapa. Hi, John. Ano na? Nagulat ni mga 150. Uy, wala si Jun Jun. Oh. John, ali! Ali! Huwag mong subukan. Tawa ni. Sik, wala da. Wala pa gani. Patilawas ako ba? Bayad sana mo eh. Bayad mo. Giso ni mo ang gwapa before mo bayad. Nya di man kagwapa. Karon ba jud ko nakadungog mga hawki ka mo, Joe? Madagjo. Di na be. Manguman na ni. Bayad mo. Dara oh. Sama ni ulan din naman eh. Kulang ni 50. Bala sa 50 kay bildi ko scatter. Tus ko ni. Be sige be. Dali lang ha. O sige, dali, dali, dali. Tama na to ha. Jun, alisa diri Jun, wala pa kun human. Pagsulod niya. Huy, John! Makita ang jeti ka, bantay lang ka! De! Junjon! Asa naman ka? Tuara ko, may kauban babae! Taysa. Muli pa dong diri. John! Ano nakabuhay ang iro? Wala kay day ho. Naluka na oy. Patay. Ganun naman siya diri padalong. John! Halika, John! John!